Kadato na kay karon iti ba? Layo karas kong kadato gulyap. Kaya ganoon sa kaman kadato mi? Kanang St. Francis Funeral Parlor, ibaw ka kisay tagyana. Kisa man Ako na! Ang tanang mga lungon ng misleader, ibaw ka kisay na. Kisa man Ako na! Anong isusungon, ibaw ka kisay na. Kisa man Ikaw na! Ayaw! Free drinks in the house. Wa nga gulit. Ito ko sa nga adlaw, gisakitan ko sa kong Ingon sa nanay nga ipa-check up, basin og cancer ko, no? Unya noy? Gapon, gisakitan ko siya. Ingon sa nanay nga ipa-check up, basin og tumor ko, no? Ade ba noy? Unya? Ganina, nakapamakak ko. Kasi po ni nanay ni mo noy. Mahimo ko no kong politiko. Ayaw! Free drinks in the house. Ayo! Oh, unsa may imo dong? Papalita ra ba kog kopi mo, te? Unsa may kopi mo? Kanagong para pa mainit? Ay, wa man may ana dong. Naa man gud. Unsa din na nagbitay naka-display? Ay, kopi ko man eh. Ay, mao ganing kopi mo, kay naa pa man nimo. Pero naa na ganin na nako, kopi ko. Ay, ambot sa iring gi Kuya Mad. Ayaw! Free drinks in the house. Ga, humana kag kaon? O ga, humana. Gihugasan na lagi nimo ang mga plato. Wa para baga. Unya, unsa may gipaabot nimo? Ay, ikaw rin panghugas sa tuga, oy. Kay para sa babae, rabayan ang trabaho Mao bitaong joy ang sa dishwashing. Kay mga babae, may joy ang mga hugas. Ah, mao ba di ay? Nala, sige, dali. Panlaba. Nga nung palabuhon makuni mo? Alangan, magdita ka palabon. Nga panlalaki man ay sabon nga imong gipalit. Ha? O kaya Ariel malagi ang pangalan ni sabon ha? Ang ayan lang, Jod. Nga ikay man laba. Ayaw! Free drinks in the house. Uy! Dili man maayong tilimado nang ako nakita si mong Simo Denday. Niuban ra ba pagbudlat ang imong mata? Nga naman kaniin ko? Ay, doon naman ko'y nagbarang nimo. Kumaw na. Kinsa? Kinsa nagbarang nakuin ko? Ay, ang imo na pong kaugalingong ba na? Tinuod kain ko? Kayaw-yawan manggod ka. Maunang giunay na kasi mong bana. Mantay lagi na inigulin ako. Oops! Ayaw sa kontraha ang imong bana. Nga naman ay. Kay kung imo siyang kontrahon, mas musamot pa na imong gibate karon. Unsa na balibuhat na kuin ko? Niyaw, dawatan eh. Kay maurang gini makasumpa sa imong ginangatan karon. Unsa ba banda? Ayon sa pa, sili. Iasa man ako ng sili. Isili si imong baba. Aron makahinuklog ka sa imong mga sala. Ayaw! Free drinks in the house. Gitulis ka kagabi eh. O, Chip? Pilay na dala sa mga tulisan. 20 mil, Chip? Ah, di ko matuog 20 mil. Oh, nga naman di, Chip? 1,000 na ilang gatang nako. Agay! Ayaw! Free drinks in the house. Ga, tugaan jud ba yan taon sa tinuod ha? Unsa man, gwapa ba kung tan-aon? Eh, baw ka ga. Why bati nga gihimo sa Ginoo, oy? Pero, sa imo ha? Ambot lang kung kinsay gahimo. Ah, bikil din ning imo ha? Pamutos ka na yon! Di ko gusto makakita ng panuway naman dagway! Ayaw! Free drinks in the house. Mudagot una ta sa senior noy. Magsinulog ko na ko gulit. Pinadara ba ni? Ah, sige, sinuog diha. Hey, senyor, kang manding kining pinadala. Si manding wakani kay gipiskat ang mata. Yeah. Ayaw! Free drinks in the house. Ga? Kinsa man ni Joey nga nag-message nimo? Kaniya pa Joey, oh? Joey? Oh, Joey ang pangan. Aga ko ng kuan ga. Aga ko ng kumpare. Sure ka nga imo ning kumpare? Aw, lagi. Unsa man ni lalaki? Lalaki, good. Na ba ni Joey nga babae? Aw, lagi. Time para good. Unsa ba ni gi-message? Oh, reply eh. Kay postpone ako ng inyong panagkita. Nga nung postpone man? Girigla pa daw siya. Hinampaka ka. Ayaw! Free drinks in the house. Wala gani mo ka na nga kung gidalit nga pagkaon ga. Da, makawaga na imong mga pagkaon, oy. Pero nga naman. Balik-balik, radyo na imong gipagdalit nako. Ha? What should kalain hibaw ang lutoon? Kini radyo ng itlog o gatnog? Time para god. Unsa makaklase ang pagkaasawa? Nagkadugay, wa naman kay silbi. Unsay wa silbi? Ayaw jud ko, kay guna na kaysa panahon nga mapakaon ka nako. Wala ba siya kay reklamo? Ako ra ba siya nang gakwenta? Bisag perti na panusa. Ayaw! Free drinks in the house.